atong leksyon karon, Math 1, Quarter 1, Module 6. Tumong niining leksyon ang matun-an ang pagpakita o pagkumpara sa duha ka hugpong o grupo sa mga butang gamit ang less than o jutay o gamay ra, more than kung kini mas daghan, equal kung susama ang gidaghanon. Ato kining sulayan mga bata. Itandi ang duha ka grupo sa mga butang. Lingini ang grupo nga jutay o gamay ra. Mga bata, sa dili pa nato sundan ang atong bag-ong leksyon karon, ato usang balikan ang imong nakatunan sa niagi nga module. Pinaagi niining mosunod nga buruhaton. Ihapa ang butang nga gipakita sa grupo ug pilia ang jutay ra o usa sa hulagway nga gipakita. Sige, magkat-on pa kita. Mga bata, atong basahon ang istorya ug atong tubagon ang mga mosunod nga pangutana. Mao kini si Kendra. Aduna siya'y mga papel ug notebooks. Niingon siya na jutay o less ang iyang papel kaysa notebooks. Husto ba, Kendra? Giunsa nimo pagkahibalo? Adunay duha ka papel ug upat ka notebooks si Kendra. Jutay o less ang papel nga duha kaysa notebooks nga upat. Husto si Kendra. Ihapa ang butang sa mata grupo. I-drawing sulod sa kahon ang parihong butang apan magpakita kini nga jutay kaysa gipakita sa hulagway. Buhata kini sama sa pananglitan sa ubos.
hinumduman mga bata nga ang paggamit sa pulong nga gamay ra, jutay o less than nagpasabot na kini gamay ra kumpara sa mga butang nga imong gikumpara sa pikas grupo. Pananglitan, ang tulo ka mansanas, jutay ra o less than ikumpara sa upat ka mangga. Kung ato kining gamitan og simbolo mga bata, tulo, jutay o less than sa upat. Sige, magkat-on pa kita mga bata. Ang 5 ka pinya, jutay o gamay o less than kumpara sa 6 ka rambutan. Ang 5, jutay o less than sa 6. Timani mga bata na atong gamiton ang mga pulong o expression na jutay ra o gamay ra o less than sa pagkumpara sa mga butang na gamay ra. Kini magpakita sa pagrepresentar sa mga butang pinaagi sa pagpakita o pagdrawing sa pagkumpara sa duha ka hugpong sa mga butang. Nasayod ako nga daghan mo gatunan karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas o makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!